sugo sa Ginoo, sa hapit na siya kayak sa langit, tinunan gisugo niya. Panlakaw kamo, isang yawang tulong ko, karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Bisan tamayong tao, di ay diayong sa tanan nga katawhan, ang pahiyong sa Dios ato nga palabihon. Daghang kalistanan atong hinsugatan, apan siya magauban, angkod sa katapusan, sa kapanahunan. Karon ato asya, ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Usa tumanungta ang tanang sugo niya, samtang may panahon pa, ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmadasigon kita, aron ni panilngan sa dugo sa katawhan. Karon ato asya, dito sa kalangitan, naganda mo puloy-an, sa tanan nga balaan, ug mubalik siya, dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Ug mubalik siya, dini sa kalibutan, uhaulog lalinon ang nagtuman. Uhaulog lalinon ang nagtuman. Mga higala, kumusta ang mayong gabi kanyang tanan? Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Our Hope. Kini nga programa gipasigdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Our Hope, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pangmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan
aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Well, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono sa itasan sa mga langit. Sa gihapon kami Ginoo lubusan nga nagdaig ug nagpasalamat kanimo niining talagsaon nga mga kahigayunan nga imong gitugot nga ang mga binhi sa kaluwasan masabod dinhi sa kahanginan. Tuguti nga magpanalangin ka sa tanang mga tao nga naminaw sa imong pulong. Ihatag kanila ang pinasahi nga pagsabot. Ihatag kanila ang kakayahan sa pagdawat sa kayag sa kamaturan ug sila imong pagakabigon sa pagduol sa pagpangalaga diha kanimo. Panalangin ni kini nga programa, panalangin ni kini nga estasyon. Nga unta Ginoong Dios mapahimuslan kini mahimong instrumento kasangkapan sa pagpasabot sa kahayag sa kamatuoran. Sa pinasahi kung duna may mga tao karon nga naas ilang mga puloy-anan nga nagaantos nagilaid sa mga balatian sa lawas. Ikaw Ginoo among hangyoon nga unta tagaan nimo silang milagro nga imo silang pagaayuhon. Sa unang mga panahon daghang mga taong wa nay paglaom nga maayo pas ilang mga balatian. Apan tungod kay ikaw ang Dios nga wala gayoy pagkausab ni pagkabalhin, walay butang nga dili nimo mahimo kung sila sa unang panahon imong gipakitaan og mga milagro. Tuguting hangtod niining mga taknaa magpadayon ang imong milagro sa pag-ayo og mga masakiton. Busa kung sikin sa man nga anaa sa ilang mga puloy-anan karon, ayuha sila sa ilang mga balatian og sila Ginoo magadaig og magahimaya diha kanimo. Kini amo ginapangayog pagadawaton tungod lang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Well, mga igala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is our hope. So sa gihapon kami magatunol o magahatag sa inyo sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayod sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Jesus is our hope. Busa bisan ding dapita dinis Pilipinas o kutob sa gabuting atong Sibya ngadto na sa nagkalain-laing mga nasod sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Maayong hapon, maayong gabi og welcome. Well, sana sa nandan higala ato ning ibanan og pipila ka mga text message nga niya sa atong cellphone aron nga makairog dayon ta sa pinaka main portion. By the way, kompleto meron dire ngani napun-an mi kay duhang napuno dire ni si Pastor Joel Tiranas, Pastor Merjun Kabagi, Brother Libby ug ako. Unya ni diri pod ang akong pag-umangkon si Isaw dito. Unya ni apod ang pinaka brand new o bagong asawa ni Pastor Merjun Kabagi, si Ma'am Eileen Joy Ledesma Kabagi. No, magini mausab maguning apelyidos babaeng maminyo na. So we are very happy nga sila ron ni nakiguban nato dinhi sa studio ug unya standby alang sa pagpatalinghog sa pulong sa Ginoo. Well, sa di pa ko mairog sa unahan kinsa may nagload og 50 please sa Tixico. Salamat kay ning load nga 50. So kana Brother John, so Brother Milanio Lecciones. Di ay. Yes. Brother Milanio Lecciones, salamat sa load nga akong na-receive. Well, ni ay pila na ni ka pila tuk adlaw ana ko ni i-delete kay wa gid mag-text da ang nag-load sa ako og 100 pesos, no? Og di ka man gid magpaila basta nahibaw ka na receive na ko ang imong load go 100 pesos. Unya, thank you so much lang gyud kaayo, no? Okay, maayong hapon mga kuya, si Rachel Notario ni taga Liti. Maayo kayo inyo programa kada gabi. Okay, daghang salamat, no? Rachel Notario diha sa Liti niya. Kumusta po diha sa atong may tag-iyas pangutan na gitext rin kanunay natong gituwag pila na kagabi si Brother Francisco Rogelio, no? Sir, mo great lang ko happy birthday ngadto kang tatay. Dadoy nga kanunay gid sir nga nagsunod aning inyong programa. Di man tuyoon gid sir nga ang tao murag maadik nga gusto gyud maminaw sa inyong program. Salamat na lang kaayo nga nakahatag gid ni og lingaw sa ako nga amahan in town nga tiguang na mao na lang ni iyang gihimong kalipay matag alas 6 ngadto alas 7
iya gining bantayan ang inyong programa. Salamat sa pagbasa, sir. Si Merced Ene. Okay, daghang salamat, Sister Merced. Well, good PM. Brad, si Pastor Taripi nabatian ko na mana sa programa dito sa Ormoc. Tulo ka tuig kapin ko naminaw sa ilang programa. Tigpaminaw dire sa Kampurog. Salamat. Okay, daghang salamat sa taga Kampurog na naminaw sa programa. Maayong gabiin na lang yung tanan diha. Okay. Mayong gabi diha, Brad, si Manilin initiba ni from Handalago na atani ko pangutana ni Sister Manilin dili usa pa ni nato makuano kanini ang di pa ni nato mahatagag atensyon ron. Sir, good M, sir na kay Dr. pangutana gihapon. Di tani ko ano ni. Salamat sir sa verse nga gihatag nimo. Agi kani kang Brother Arnel Pikit-Pikit diha sa Biatingo, Sagay Escalante City, Sagay Old sani Biatingo diya sa Escalante City, no? Sir, din to dapita mabasa nga tinunglo ang anak ko dili mo tahod sa ginikanan sa kuana sa Deuteronomio 20 City 16. Well, ni patay basahon good. Okay, maayong pagpaminaw ron diha nila ni Brother Mr. and Mrs. Michael Ulahi Nasteros ug sa mga Argawanon family. So maayong pagpaminaw niyo dinha sa diha sa kanana ang Don Pedro, no? Well, patay basahon sir, doon na unta ni as ini pangutana so di pa ni, no? Kay kinini ang kuan man na pa may padayon na tugtubag. By the way, salamat sa pagpaminaw nila ni Ate Domingo ni Kuya Honor, Floron, og nila ni Ate Prida Malinaw. Maayong gabi inyo diha ate. Kuya, ang Diyos magapanalangin kaninyong tanan. Ate Prida Malinaw, si Ate Mingga og si Kuya Honor, kanina ang Floron. Maayong gabi inyo din ha. Well, lipat tayo basahon sir, pangutana gihapon ni. So di pa ni nato matagaan og kahigayunan karon, no? Kay tiksan raman unya mo. Well, mangigalang sabi, ako na lang ning distansyahan gyud ang pagbasa ning mga text messages kay wa tay mahimo bisag saon na paspas ug basa dili gid ta makahurot ni ini tungod kay 206 pa ni ang nahabilin sa ako diri nga text. Well, sa dili pa si Brother Levy mag-iman og pila ka mga text messages diha sa iyang cellphone. Ato sa siguro pastor nga lio ng ato dihang mga viewers kay pastilan og mo-reload na po na karon mawala na ang ilang mga messages. Okay, salamat Brother John, no? May gabi sa itong mga galag, mga suking dito minaw na abot sa itong city at karon. Okay, no? Okay. Mayong gabi sa atong mga higalag, mga suking tigpaminaw nga nabot sa atong Sibya karong gabi una. Unya ato ning welcome atong mga viewers karon nga nakiguban nato gikan sa nagkalain-laing nasod sa kalibutan. Unya di karon atong nakita karon sila si Melanie Elanison Perez. Nakiguban nato rong taknaa ang iyang message. Mayong gabi ninyo diha Kuya John, just watching your program. God bless always. Stay safe. Niya diasab si Gerardo Lobitania sa Australia ang yang message. Good evening brother, good sound tonight. Okay, doon may gabi inyo diha ni Mami Banje, Daddy Loloy ug sa inyong mga kabataan. God bless ninyo tanan diha sa Australia. Niya diasab si Rosindo sa Panta ang yang message. Mayong gabi pastor og sa tanan naminaw sa radio og live sa FB. God bless to all. Diasab si Merlin Derder sa Dakit. Mayong gabi sa inyong tanan watching from Dakit. Okay, maayong gabi sa tanan nga mga sa Derder family, sa mga buutan ng mga pamilya, pastor. Niya diasab si Darin Joy Bitos ang iyang message. Good evening. May gabi inyo diha inday og ni lola nimo. Diasab si Jubilin Idar Disabili ang iyang message. Mayong gabi Kuya John, Kuya Libby, pastor. May gabi sa inyo diha day tanan sa Nazareth. Please ko greet og advance happy birthday akong kapikas. Kisa mo na nga si mong kapikas, no? Si Dong Rina, ana de sa Bilye. Advance happy birthday dong, kanus aga ni imong birthday dong. Niya diasab si Brother Will Tumakas sa Iloilo ang iyang gisent nato dinhi karon. I'm listening.
Niya sa pagkakaroon mao pa neto nakita din sa atong monitor ang atong mga viewers sab nga wala maghatag sa message ato lang ang tingbon sa pagbasa niya panahon sa pagtubag sa pangutana. Akong ibalik ang panahon diha ni Mo John. Okay, Brother Lulu. Okay, dengan salamat, Brother John. Ato ning pagbasa ng mensahe. Maayong gabi ninyo diha tanan mga Brad. Niyo pa ko nakabalik og text. I-greet nako ang akong tanang mga silingan. Salamat sa pagbasa. Gikan ni kang Brother Amay Pitugo diha sa San Jose, Bourbon. So, maayong gabi ninyo diha, Brad Amay. Sa iyong family og sa tanan diha no nga mga nagapamati. Okay, niasad si GR sa Escalante ni. Good PM, mga kuya, bisan og tagsara ko makateks, pero kanunay kanunay mi nga nagsunod sa inyong programa. Si GR ni diri sa Escalante City. Salamat kayo GR no sa pagsunod kanyo sa programa. Nga pa itong basahon, Brad, good evening, Sir Libby, Sir John, Pastor Joel, namati na sad ko karon, Sir, nindot kayo ang inyong pagpasabot sa mga pulong sa Ginoo. Usuking sumusunod jud ko. Ninyo, greet ko ni Brad Joseph Tino. Good evening, diha, Brad. Salamat, Sir. Si Mark Jani sa Bugo City. So, salamat kay Mark Jani sa imong kanunayon nga pagsunod sa atong programa. Okay, badlubo dili na gusto atong Ginoo dibatihan sa mga tao. Masuko, as in masuko ng atong Ginoo. Atong Dios dibatihan siya sa mga tao, Brad. Okay. Ato pa ning tanan. Okay, salamat kayo, Brother Melanio, sa load na 50 pesos. No? Salamat kayo. Nag-text man siya diri nga nagpa-load siya. So, again, Brother Milanio, magpa-baho-baho sa ako. Da nga siya di ay nagtuan. Salamat, Brother Milanio, ha? At kini pa itong tanawon nga mensahe. Igsoon, Zoyla, akong tambag nimo. Og sa tanan nga naay Biblia, sa dili pa kita muabli sa Biblia magampo ona nga ang Espiritu Santo maoy maglangdag sa salabutan aron atong masabtan unsay giingon sa Biblia. Naay giingon for major basic formula how to know what the Bible says. Number 1, spiritual. Number 2, prophetical. Number 3, symbolical. Ang number 4, literal. Dili pwede nga ang literal imong i-apply sa symbolical. Basin mabasahan nimo sa 2 Pedro 3:8 nga nag-ingon ang usa ka libo ka tuig alang sa Ginoo usa ka lang ka adlaw. Mao nga imong gisabot nga ang mga Adventist sa matag semana makausa nga mao ang adlawng Sabado. Gikan ni kang Brother Kinseng Lagarisa. Nga pagyod iyagyapon nga message matod ni igsoon sayla ang mga Adventist na sayop sa pagpahulay sa matag Sabado. Ayaw isagol pagsabot ang simbolikal diha sa literal Kinsing gihapon ni. Okay, napag-iisya niya ka text ni Brother Kinsing. Igsoon, texter, kung basahon nimo ang title sa Salmo 90, ang 100 years gisimbolo lang sa usa ka adlaw. Okay. Nepay atong basahon. Ako nang ibalik din panahon ni Brother John. Okay, daghang salamat, Brother Lodi. Adto pa ni hingala hapit na gid ni matapos, possible nga mahumani karon nato ni ang moral law itong sa pulo kasugo nga gusto nga mahibaw-an ni Francisco Rogelio diha sa Leyte. Ang iyang kuan diri gipes, okay, salamat sa inyo unsa dayon ang moral law o ceremonial law pwede matun-an sir. So pila na kagabi dinhitan nagtuon ato ning gipasabot nga ang kining moral law mao ni ang napulo kasugo nga isulat sa Dios diha sa duha ka papan nga bato gihatag ngadto kang Moses ug dili gid ni kang Moses kun dili iya ni sa Dios. Pero ang paghuna-huna sa uban nga iya ni Moses
mao nga ila ning gi-include sa gitawag nila og Mosaic law. Pero sa pipila na ka mga gabi ato ning gihatag og gitagaan og higayon gyud sa pagpasabot nini tungod kay dunay daghan nga mga panghuna-huna nga ang napulo ka sugo o kon moral law didto lang sa nasod sa Israel ug wa tay labot. Sigon sa ato nang gibasa nga ang kasuguan sa Dios alang sa tanang tao unya alang sa tanang nasod ug katawhan sa kalibutan. So ato nang nagibasa sa pagsugod ginato pagpasabot paaning bahina. Well, karong gabi na ni ata dinhi sa kinini ang ni ata naghisgot dinhi sa ni ata maghisgot sa ikapitong sugo, no? Ang ikapitong sugo sumala dinhi sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 14 kay kagabi mao kaunom man tong sugo ikalimag ikaunom magtahod sa ginikanan ug natong niadtong Biyernes sa gabi kay ang Sabado ug Domingo iya man na sa kini ang maing balita. Karon ang atong gisgutan sumala sa ikalima ug ikaunom magtahod sa ginikanan dayon dili magpatay. Pamalandungan ninyo kung atong nuntan dili lang nato uyunan kanang ilang giingon didto ra sa Israel sa ato pa ang mga taga-Israel ra ang gitugutan nga magtahod sa ginikanan o gunya pag-ingon dili ka magpatay didto ang gidid-an sa pagpatay pero dinhi sa ato wa mao nay mga ingon ta mahimo nga risbak sa mga teorya o mga huna-huna o mga pagtudlo nga sama ni ana. Well, adto ta sa ikapitong sugo diha sa napulo ka sugo ni ini moral law nga gisgutan nini dili ka magpanapaw. Kining butang nga pagpanapaw usa ni ka butang nga seryoso gyud kaayo nga gihisgutan dinhi sa Biblia ngani gidetalye ng daan gisulti ng daan kung ang pagpanapaw o ang paglapas ni ining mga sugo dili gayud makasulod sa gingharian sa langit. Amo ning gihisgutan dinhi dili kay ingon nga atong gihukman ang tao nga naghimo niini pero klaro gyud nga ang gisulti sa Biblia nag-ingon nga dili ka magpanapaw sumala sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 14 nga kinisya kinini ang pitong sugo diha sa napulo ka sugo. Ngani kung atong basahon dinhi no sumala sa gisgutan dinhi ato pamatian ninyo sa ang unang Korinto 6:9 og 10 dinis ang pulong sa Dios nga salin o bisan pagani sa bisan asang bahina nga mga translation sa Biblia maura gihapon ang gipasabot niya kung atong tan-aw di kanang dili pagpanapaw gihuna-una ba na ninyo nga usa lang kabutang nga gamay o wala kaha nay pulos apan dinhi sa Biblia seryoso kini nga gihisgutan dinhi pamatian ninyo ang nahunang Korinto 6:9 o Diyos nag-ingon din dili ba nga ang tao nga nagabuhat og dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Question mark na. Ang tao kunong dautan dili makapanunod sa gingharian sa Dios. Nanlisod magkupog kaayo nga kamo diha mo ingon kami diri dautan nya mo ingon mi nga kamo matarong o kami mo ingon des inyong dautan mo unya dili man ta gitagaan sa Dios og kahigayunan nga maghukom ta sa uban kay matud pas Ginoo kung kuhaon nimo na ang puling nga naas mata sa imong sigkataw kuha usa dakong truso nga nagbabag sa kaugalingon mong mata ang di pasabot nga gamay ra ang butang nga naa diha sa imong sigkataw pero imo mas dako unya nag-ingon dinhi dili ka naging dili ba ang mga taong nagabuhat og dautan dili magapanunod sa gingharian sa Dios? May ato kununing paday nagbasa busa ayaw ninyo limbungi ang inyong kaugalingon. Karon unsa man ni dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios niya dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios ang makighilawas gawa sa kaminyoon. Ang kining gitawag og sex ang gitugutan ini sa Ginoo ang bana og asawa ra. Pero nakig-ismiringhoy ka sa dili nimo bana o dili nimo asawa mao na nang problema. Ang gingo dinhi ang dautan kanang nakighilawas nga dili sa kaminyoon.
Unya nagingon ang nagasimbag mga Dios kay wa magid unta na itugot sa Ginoo. Mo ning gisgutan dinhi mga dautan di makasulod sing ngarayan sa langit. Karon ang mga mananapaw sa inyong paghuna-huna ba nga kining butang nga dili ni seryoso sa pananaw sa mga mata sa Dios ang pagpanapaw? Kung dili ka naman lang kontento sa imong bana, kung dili ka kontento sa imong asawa, di ka kontentong usa, ayaw na lang pagpamana, ayaw na lang pagpangasawa. Kung maunang hitabua. Pero bisan pa, o dili ka mamana, o dili ka mangasawa, pero ang gibuhat ninyo nga buhaton sa banag asawa na akusahan gihapon mo kay this is fornication, kining giingon pagpakighilawas nga dili sa kaminyoon. Kay dunay mga lalaki o babae manag-uyab pa lang gani, gihimo na nila ang butang nga gigasa sa Dios ngadto sa bana og asawa. Unya ang gisgutan dinhi, ha? Nga kining ingon dinhi nga mga mananapaw. Unya ang mga lalaking nagabaligya sa ilang dungog, kanang gitawag og cool boy, napo gitawag og cool girl. Unya naging ang mga lalaking makighilawa sa sama nilang lalaki. Ngano man nahitabo lang sa unang mga panahon, ha? Ang bayot og ang lalaki mo nay mahitabo, pero karon lalaki por lalaki, babae por babae mo nay mahitabo ilman ang ilara muna nga kung wadon pagyud ni ang napulo kasugo musamot na ang moral value og pagka-degraded na gyud kaayo. Unya dingo dinhi ang mga kawatan, unya naa ra bagyud hinuon is na po kasugod, di ka manapaw, di ka mangawat, di ka magbuhat og mga larawan, Dios naa na nya matud pa kini nang buhatan dautan og di makasunod sa gingharian sa Dios. Pamalandunga kuno kung kining mga butanga dili ba ni aplikado sa imong kaugalingon kay adto lang didto sa Israel. Sunod gisgutan ni ang mga hakog, ang mga palahubog, ang mga magpasipalahon ug ang mga mangingilad. Kini gisgutan din sa Biblia. Unsa na inuhuna-huna og pagpamalandong ini kay didto ra magkaani sa Israel, wa magkataylabot. Aw kanang butang nga higala masabtan na ninyo na. Sunod adto ta sa ikawalong sugo dinhi sa Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 15 nag-ingon dinhi ikawalong sugo dili ka magpangawat. No naa gisgutan ng dili mangawat. Unya dinis bagong tugon gisgut gapon nga way mga kawatan ng makasulod sa gingharian sa langit. So labihan ka klaro og gapinaw gipasabot sa Biblia. Adto ta sa ikasiyam nga sugo 20 ka sugo ningon dili ka magsaksi og bakak batok sa imong isig katawo. Pero nauna ako no ka og didto ra nas Israel. Kini siya mo bitaw ning gitawag og moral law. Non kung ang tao wa nalay disiplina dias na pulo ka sugo, mahulagway nimo ug makita nimo kung unsa ka basura o unsa ka dautan kahugaw unya ang kalibutan kung tanang tao naman lamang mugunit nining pagtuwag prinsipyo ang wa tay labot nining moral o kuno pulo ka sugo kay didto ra sa Israel. Karon kung ato ning pamalandungon pag-ayo, gisulti gyud ni dinhi, ha? Dili ka unsa gano magpangawat, di ka manapaw, di ka magsaksig sa ikasiyam nga sugo na gyud, di ka magsaksig bakak batok sa imong isig katawo. Ang ikanapulo na gyud, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo, dili ka maibog sa asawa sa dili ka maibog sa balay sa imong isig katawo, dili ka maibog sa asawa sa imong isig katawo. Ni sa iyang sulugoon nga lalaki, ani siyang sulugoon babae. Karon murason man lang gwapo manggug ko, mga babae man may muduol sa ako, istoryahe imo na lang ng rason o katarungan, pero wa gid sa imong kasing-kasing ang pagsunod sa kasuguan sa Ginoo. Unya si Jesus mismo nagsulti siya na matud pa ni Ginoong Hesus nga dili ang tanan mag-ingon Ginoo makasunod sa gingharian sa langit kun dili ang nagtuman. Ang Mateo kapitulo 5 bersikulo 27-28 kung ato ning tan-awon nang ikanapulo kasugo nga mga moral mo nang dili ka maibog sa asawa sa imong sigataw ni sa balay sa imong sigataw o sa bisan unsang butang nga iya sa imong sigataw. Sa
Mateo Kapitulo 5, versikulo 37 o 38, muli ang gihisgutan nino, 5:27 o 28 sa Mateo. Nag-ingon din akong basahon. Nakadungog ka mo sa mga giingon, ayaw pagpanapaw. Nakadungog ba mo? Kadungog. Nag-ingon din, nakadungog ka mo sa ginaingon, ayaw pagpanapaw. Apan, manigisan ha? Apan, sultihan ko kamo, nga bisan kadtong magatan-aw babay, uban sa pagkaibog kaniya, nakapanapaw na si anak kaniya diha sulod sa iyang kaugalingong kasing-kasing. Diha gud sa imong kaugalingong kasing-kasing, nakapanapaw ka. Ha? Kung naibog ka ngadto sa uban, ang pagkaibog wa idili na sa Ginoo, pero dunay limitasyon. Tugutoy nga maibog ka dihas imong bana o imong asawa, nung ka nga maibog ka pa ngadto sa uban, kay ngano matud pa nakapanapaw ka na diha sunod sa imong kaugalingon. Well, mga kaigsunan, kamong nagsunod ning atong programa, nining gipangayo ni Francisco Rogelio nga ipasabot ang moral ug seremonyalo ni natapos na ni ang moral may tungos na pulo ka sugo, o niya ang seremonyalo mauna pud ni ang atong ipasabot kay butang ni nga dili kayo ikatudlo sa kadaghanan ngadtos mga miyembro sa ilang mga pangulo kay wa ni subaya og unsa ni ang seremonyalo. So ugma sa gabi ato na sad ni nga sugdan pag-utingkay ang kining balaod nga gitawag og seremonyalo, mao ang paghalad-halad sa mga mananap, sa mga ilimnon ug uban pa. Well, sa dili pa ang ako mga kauban, Pastor, ipalugog li diha, Pastor Abi. Okay, salamat Brother John. Onya ato karong nakita sa atong screen diha karon sila si Sister Gloria Ferrer sa Lutupan, Toledo. Ang iyang message, maayong gabi Pastor. May desisyon na si Dr. Canadalia bakaron nga magpabautismo karong umaabot Sabado, Pitsa 22, magpabautismo na. Okay, Doc. Thank you so much, Dr. Canadalia. Salamat nga naminaw ka din sa atong programa. Salamat sa imong desisyon nga magpabautismo ka this coming Saturday, August 22. Hopefully nga magmalampuson ang imong bautismo. Amo kang i-appeal sa among mga pag-ampo. Og salamat nga duna kadyo'y gihatag nga kahigayunan nga ang Ginoo imong simbahon ug alagaron. Dr. Canadalia diha sa Toledo City. Maayong gabi unya congratulations advance sa imong nahimong desisyon pagpabautismo this coming Saturday. Unya kaatusan pasalamatan di ay ang nag-desisyon pod pahabol sa 8 nga magpabautismo si Jeter Jan kananaang Mikarsos. Salamat Jeter sa imuha nga desisyon sa pagpabautismo niya. Atong pasalamatan ang mga kaigsunan nga nag-atiman ni ining mga bautismoanon. Okay no, niya diya sa ang iyang message, great lang taniya. Okay, salamat Sister Gloria Ferrer no. Og naminaw man gani ron si Dr. Canadalia, nakadungog na gid siya sa imuhang greetings. Niya diya usab si Joel Tundag Heralia. Ang iyang message, good evening Kuya John, Kuya Levi and Pastor. Nangumusta si Bro Prudencio sa limbot sa inyong tulo diha. Nihangyo pud siya nimo Kuya John, pwede ba daw nimo siya mabisita ron, nagstay sa simbahan sa Antipolo. God bless ninyo diha Kuya. Karon gabi naman murag di na ko pasalig ni ana, pero ugma akong paningkamutan pagpaingon ako diri sa Bugo City sa Regio, mo si Mangkos na andan akong agianan, so mo agi ko diha kinaam siya sa Tipolo Church. So thank you so much. So paninguaon ako nga makaagi ko unya kinsay nakagunit diha sa akong number, daghan mo gitaw kadlawon pa ko magmata na magbasag Bible sa magtan-aw na ng mga text messages. I-remind lang ko basta paninguhaon ako og mga adlaw nga di unta malubong sa kalimot na kay ako nga bisita diha. Thank you so much. Okay no, niyang sumpay siyang message. God bless ninyo diha Kuya Jod, Kuya Libby and Pastor Joel, live mi diri sa Antipolo karon. Okay, salamat kay sa inyo nga pagsunod sa atong live program no. Nya diha sab si Rosindo sa Panta. Dili lisod ang magsunod sa pulo kasugo, ang lisod kung dili mutuman. Okay no? O niya diha sab si Barrel Tumakas.
Ang iyang message, ang ceremonial laws amo ining mga kasuguan nga may kaangtanan or katapusan or kaangtanan unsay kaangtanan version? Basta muna na kaangtanan. Niya kaangtanan sa mga paghalad. Niya mahilong ka si Ma'am Julian Edisma. Oo. Ano gid sa Cebuano ang kaangtanan na ma'am? Oh, kaangtanan kaya mo gid. Kaangtanan. Oh, kaangtanan. Hindi gid yan ay pamilyar sa akon nga Ilonggo, brother Roel Tumakas. Kay man makahambal kami di sa Ilonggo pero dili tanan nga Ilonggo amo gid ya mabalan. Labi na sini kaangtanan. Oh, Kaangtanan sa Ang bot paghalad. pasabutan na kanabang Murag kanang simbolo or medyo pasabot ba? paagi. Ang seremonyal lo, ang kangtanan na may tungod sa paghalad. Ah, Kanya ang moral lo, ang kangtanan na may tungod sa mga buhat. sige, basta na basta mo na kaangtanan ato na ning Bala- i-discuss bala- yo nga di man bala- nato perfect i-discuss nga ning word nga position. kaangtanan, pero kuan kini ni ang ugma maghisgot na ta may tungod sa kay kining ceremonial law. This is a theological term nga nagpasabot ni sa mga paghalad-halad sa mga mananap kay sa unang panahon gud ug makasa ang tao sa moral law ang ilang himuon aron mapasaylo ang ilang sana muadto sila sa ceremonial law kanang balaod sa paghalad kay para mato sa sala sa katawhan. okay no, nya ang sumpay kang tanan sa mga paghalad-halad kag sa pagkamatay ni Kristo gintapos didto sa cross Roma 10:4 apan ang muralo nga amo ang napulo kasugo nagpadayon kini Mateo 5:17 hangtod 18. Okay, salamat sa contribution Brother Ruel no. Ani ato ning basahon pod or ato ning tan-awon ning ato ang mga viewers dinhi sa ato ang screen sa pikas nga tab no ato ning tan-awon og kinsa ni sila. Okay, di karon nakiguban nato si Engineer Ernie D. Katayas sa Dubai. May gabi engineer. Niya atong kauban diri si Pastor Kabagi di apod nag-view siya nag-send og emoji. Diya sab si Brother Ruel Tumakas, Angela Nonme, Jeffer Bruniola Dehito, sige, sani? Pasyol, Bruniola. Jopel. Oh. Ma'am, mayong gabi inyo din ma'am. Jopel Bruniola dito. Ako ning pagumanggon pastor tuani sa Bihiya Kawayan Masbate. So may gabi inyo din ma'am. Jopel Bruniola dito. Niya diya sab si J. Clavis Pasyol, Judith Baring Store, Arman Dinaiga, Lindsay Anciano, Loida Agdalapis, Ritisa Mort. Oh, kini si Luida Agdalapis, amo iniya ang asawa ni Brother Roel Tumakas, pastor. So Ma'am Lloyds, salamat gid sang imo nga pag-view diri sa aton nga programa kabay nga every night maka ano man kadi pareho kay Brother Roel nga maka-view man kadi sa amon kay malipay gid nga amon tagipusoon sina ma'am. Okay no, ya dia sab si Mai Ong Chan, si Bar Jeffrey Morales ni or Sir Jeffrey Morales. Oh, dong, maayong gabi dia dong. Dia sab si Sinyo Muñiz Tiquilios Tambungon or Brother Dondon. Yes dong, maayong gabi dia dong. Yung tanan ug ni mama nimo. Dia sab si Sister Rose Balag sa Dakit, Sister Rebecca Dihito. Si ako gapon yung pagumangkon, ma'am. Mayong gabi tagsar gini si Ma'am Rebecca Dihito. Tuwa gapon is Bihiya Kawayan Masbate, pastor. Dia sab si Jonaline Batan, dia sab si Love Faith Trust kinsa kanino. Nya dia sab si Mercy Cabalona, Melanie Lanison Perez, Edie Itorma, Joel Tundag Hiralya, P1 Warren Kugal sa Oy, sir. John. Sa kuan sa Camp Crame ni mayong kuan nyo dia sir, may gabi nyo din niya pangusta mi ni General Dibolsinas. Salamat kay sir nga wagi ka makalimot sa atong programa. Dia sab si Jubilee ni Dard Sabili, GR Sinto, GS or Sitoy, Lasco Annabel Johansson. Sa pagkakaroon mao pa ito nakita sa atong screen. Niya day bakong nakita nato sa nga nag-message no, mayong gabi inyo kuya og pastor from Jilly May Sumili. Sa kuan aron sa kuan na ilon, after na ilon na pastor. Salamat sa iyong pagpaminaw dia niya. Kumusta man to dihang problema dia? Okay na ba? Kino sumadto ta sa unahan sa paghatag dugang pagtagad mahitungod man ni sa muralo. O niya kining muralo, mailan man nato ni nga mao ni nga atong gitamod nga ana diha ang napulo ka sugo. O niya
kining moral law ang binisaya nini kuan ni siya pamatasan or balaod sa pamatasan. Kay kung mingon ta og moral, pamatasan na, og mingon ta good moral, maayo kayo tong pamatasan. Pero maghisgot tag moral law, kining moral nga iya sa Ginoo or balaod ni sa Ginoo mahitungod sa pamatasan, duha ang gilangkob niini mga higala, no? Ang una ngadto sa ikaupat nga sugo naghisgot na mahitungod sa atong maayong pamatasan ngadto sa Dios. O nya gikan sa ikalimang sugo hangtod sa ikanapulo ka sugo, gisgutan na siya mahitungod na sa kaninaang